Nadiskobrehan sa Menro ang usa ka illegal treasure hunting activity sa Pulumulok South, Cotabato. Ginapangita karon ang mga nalambigit sa mong aktibidad. Gikumpirma sa composite team sa Menro Pulumulok nga dunay illegal treasure hunting activity sa Barangay Palkan sa Pulumulok South, Cotabato. Yang ila kining giadtuan human nadawat ang report kalabot niini. Nakita nila ang lawom nga kinalutan sa yuta apan natabunan na kini og mga dagkong bato. Doon na say kubo nga posible matud pang ginahimong pahulayanan sa mga nalambigit sa mong aktibidad. Doon na sab sila na-recover nga mga hikot ug uban pang gamit sa treasure hunting. Apan wala na naabtan sa Menro ang mga responsable niini. Gipaabot na sa Menro ang mong insidente ngadto sa Provincial Environment Management Office kun PEMO. Padayon ang investigasyon sa otoridad sa insidente ug ginapangita na mga nalambigit. Samtang mapasaramaton ang Menro sa concerned citizens nga mi-report kalabot sa mong illegal nga aktibidad. Nanawagan sab sila nga padayong magpakabana sa palibot ug i-report kanila ang unsa mang illegal nga aktibidad sa kinaiyahan.